Nauso karon ang linyang Jensen is not safe anymore. Human wala na punggan sa pipila ka commuters og netizens online nga ipagawas ang ilang kahadlok og kabalaka karong higayuna nga musakay og tricycle tungod sa serye sa pagpamusil sa syudad ni nakalabayng adlaw. Tungod niini, managlaing pagsaway, paglantaw og suhestyon ang gipaabot sa katawhan sa General Santos City Police Office ug sa lokal nga panggamhanan. Sumala sa uban, sama sa nahitabong krimen sa Parente Street, Barangay City Heights, basin madamay ang mga pasahero o galing dunay kaso o target sa pagpamusil ang driver sa tricycle nga ilang nasakyan. Maong naghinaot ang tanan nga matagaan og ligon nga seguridad ang Jensen. Gikabutyag ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., City Director sa GSCPO, nga gikonsidera sa hanay sa kapulisan nga dakong hagit kanila ang pagpabiling luwas ang dakbayan. Hinungdan na nawagan sila sa matag barangay o publiko nga tabangan sila pinaagi sa pagtawag o galing makasaksi og krimen alang sa daling pagresponde. Sa imbestigasyon, nakolekta na sa kapulisan ang mga kinahanglang CCTV footages ug pahayag sa mga witness. Pinaagi sa ilang strategic plan na ginaot sila nga madakpan na ang mga suspect sa mga nahitabong krimen. Rest assured to the general public no, nga ang atong kapitanis, ang atong mga security forces collaborate man with each other. We are in a teamwork nga among i-conquer ang atong criminals nga especially riding in tandem nga makalusot sa atong area, labi na kay di-type to nangyari. Mga katropa, sugdi ang imong adlaw sa healthy ug lamian nga kape. Mag Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.